Bagyong Verbena nagdala usab og uwan sa tibok gabii sa probinsya sa Bohol. Sa lungsod sa Hagna, naglandfall ang bagyo pasado alas 11 kagabi. Tungod niini nasinati ang grabing uwan. Moabot sa 345 ka pamilya ang ipabakwit sa 13 ka mga lungsod. Tungod sa daotang panahon, suspindido gihapon ang klase sa tanang level sa probinsya. Aduna usay pipila ka mga dapit ang nakasinati og baha. Apil na dinhi ang mga nagpuyo sa barangay Loreto, Cortes ug barangay Tupa sa Antiquera. Usa ang balay sa pamilyang Kukilya nga nasudlan sa baha. Maayo na lang kay nakabakwit sila. Amin. At tubig, daghang tubig kay kusog uwan. Moy nakakuan to kay baha sa tungod sa tubig. Amin. Tubig kay kusog Samtang upat ka balay sa Tagbilaran City ang nasunog, samtang nasinati ang bagyong Verbena. Matod sa BFP Tagbilaran City, nahitabo ang sunog alas 3 kaganyang kadlawon sa Puro 4, Gasanay Village, Barangay Cogon. Sa inisyal nga investigasyon, posibleng nagsugod ang sunog sa naka-charge nga laptop nga nagbilin og kapin sa 400,000 pesos nga danyos.